Morning, sir. May ara kami tuyo, sir ba? Kilala mo si Ma'am Girlie? Kachat naman siya kagabi, abi. Nang nag-post abi kami sa online about sa minivan nga ibaligya. Ambal niya, patanaw daw dito sa imo. Ikaw daw mag-check kay do baklo niya ata. Siya atang. Ha? Ano man chat na mo kagabi, tapos siling niya nga ano lang daw diri. Patanaw kay do baklo niya ata, di ba sa abroad siya? Sa abroad. Oo. Patanaw lang man ikaw lang daw mag-check kung okay pa ba. Kaya i-post mo ko naman sa online, tapos nag-comment siya dito, nakipag-chat siya sa akon. Alam mo ko siya nag-ingon sa kuwangan, palit ng gudhan. Ikuan lang, basi karon pa to siya magsiling, kay kagabi kami chat. I-check lang nimo sir, tapos kung ano karon, kung magtawag siya, siling mo lang sa iya kung okay ba nga amon nga unit or ano. Or hindi. Kamu lang yung sabot, duha. Kaya daw, ano yata. Daw, siling naman daw, baklo niya ata daw. Iman na rin niya. Oo. Okay, pa-check lang naman, sir. Tanawa lang dari kay, tanawon mong sulod daw, kagang ano. Tanawon mo lang kung okay pa ba ang mga ano niya, or hindi mo type. Sige, dira, tanawa dira, sir, ay battery dira. Happy Mansari! Pila ka bulan pa lang isa? Wow! Sir, kay 1 month man, 1 month for yara ka 1,000 kay 1 month. Pag 2 months ini 2,000 ano? Okay. Joke lang sir ha. Agpate kaged. Agpate kaged. Okay. Sir, grabe ka swerte no? Pag wala ka mo naguyab gali? 1 month. Ay, sana all. Sige, may ara siya message para sa imo. Ambal niya. Happy 1 month with you, mahal, and still counting. I will always love you, mahal. Today marks another month of joy and laughter and endless love together. Thank you. Kahit sobrang busy mo, binibigyan mo pa rin ako ng oras na dapat para sa akin. I know I'm not a perfect girlfriend or soon to be Mrs. Sana all for you, but di mo pinaramdam sa akin yon. Thank you sa pagintindi sa ugali ko. Huwag ka sana mapagod at magsawa. Huwag ka na sana magpasaway. At huwag mo na ako galitin para di na kita i-block ba. Hehe. And again, happy Mansari, mahal ko. I love you always. See you soonest, mahal. Surprise from your one and only wife. All the way from Saudi Arabia. Ay, si Ma'am Girlie. Baliste, no? Okay. Sige. Okay, sir. May ano mahambal mo sa iya? Message mo para kay Ma'am Girlie. Nag-effort kid siya sa inyo first Mansari. Thank you kay Happy Mansari sa mo sa uyab kay nga. Law nang expect nga yani day nga surprise katag niya sa kuha. First time mo nagabot sa kuha ni. Dako pasalamat na ko siya. Sugod karon magbinutan para siya. Hindi gali kamutan. Butan ni man. Masamot pagid no. Masamot pagid kamutan. Butan ma'am. Ay. Oh. Happy Mansari sa mong isang uyab. Wow. Mansari to kam. More Mansari pagid no. Okay. Sige. Si Ma'am biskan layo siya, nag-effort gid sa no. Sa Facebook lang kamo sir nagkita. Sa Facebook na. Wow. TikTok na ma'am kaso TikTok. adto sa ngayon sa Facebook ko. Ay, sana all. Grabe nga gugma ba. Gugma ga oros-oros.
Sige. Sir, Mansari wish, tapos i-blow ang candle. Wow! Happy Mansari! Good luck sa inyo duha, no? Kag unta puhon, wanagid road to forever na, no? Oh, single man kaya? Single? Daw di ka sa bataw. Okay, sir. Tinalipay ka man karon sa gipadala ni girlfriend mo. Kaya mga first time nga abot nag-uwi no. Wow. Last message para kay ma'am. Last visit na siya. Ang pera permintis trabaho niya. See you soon po. Punta ka makauli sa mga tip na gyapon. Wali siya dire. Dire siya mauli. Magkita na gid no. Magkita na gid ang ang kaldero kag sandok. Okay, sir. Kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay kami no nga sa inyo nga first month ni ma'am. Naging part kami sa inyong love story. Kag ginaot soon nga more mansari kag anniversary to come pagit. Sige ma'am. Congrats! Sige, ma'am. Uy, may love life. Palakpakan natin si Sir kag si Ma'am Girly. Happy first mansari! First mansari pa lang na paano na lang pag first anniversary na? Bongga na git pohon.